kay matuhog na ta. So mapay pagmata na to guys, no? So mag-video ta karon. So nga tong oras na para makabubo na ka. Ito guys, alas 6:55 na, no? So kapit na mag-alas 7. So Domingo. So mag-amping tanan, no? Kay naay bagyo, so mag-amping kan tanan. Kumusta man ang panahon diya sa inyo karon guys? Diri murag dag-uwan, murag kawano na. So dul-duol guro ang bagyo, no? Video karon guys is nungdan ra tong video karon. So bangon na ta guys, let's go. Mga bless at askoltahan guys. So pasensya kay murag lain pa kaya mong tingog. Pagaw ko kay di ubo ko. So may klase yung mga pagumangkon ako karon, so murag di kita sa yung mata, no? Dahil klase mga 5:30 mata na. So guys, maglungag sa pala. So guys, basta gani buntag ba guys na inigmata ninyo, ang pinakanindot nga dapat nyo buhaton, no? So mag-inom ng tubig daghan. Sarap. So guys, manamatag ng pagna. So mangita tawag dun sa maluto na itong sudan niya. So na may nakita nga ang palaya guys. So luto na ito ni Runtad Taod. Sa ta. So natay alaga dire. Ito sa
siya pakanon ni gutom na ni. Kanon sa nato guys. So guys, magawan sa ko guys, no? Manilo sa ko. Manilhig, mag-map. So, dili na ko i-video guys, murag taas naman kayo. So, mag-video na ko balik niya. Kung magluto na tagang palaya, no? See you guys, bye-bye. So, manakog hinlo, no? Manakog map. So, tubaton karon. Atuan ang i-ready ang palaya, no? Let's go. Ready na ito ang palaya. So, sao din ninyo pagluto ninyo sa ampalayan. So, dere, kuanan pa namo kana sana kumutan pa para dili parat kay di sila gana. Dito parat dai pait to pait. Kanya parat pa. So, namo say uban gud nga. Try ako kung ako ra dili na ko kumutan, mas ukihan naman ko para. Dito parat dai pait to pait. So dapat mengitanin niya dili na yun siya kumutan. Kaya gatong mga ganahan og kuan kumutan ni siya. Hindi sila ganahan og kuan. Pait. So dili na ni siya pait. Mura na siya dili kuan ang palaya. So gugmayon na nato ni pag-slice na. Pas kayak guys lah. Pas kita lihat. So ako na nagluto karon kay taon na pala siya rin. Kapay tanong ako pero muna ito na. Araw ning isa ko no. So naglibo ko kung batangan ba ito logo dili. Hindi ubo, mag-ubo pa manggupon. Ano ang niron kung batangan ba ito. So kay kagabi nag-egg pa gid. So namin egg kagabi egg. Lumag. Kung mas nindot niya kung batangan siya ito. Tanaw lang. Itong kamera kuan man
kidlat man. So karon ato ano ning kumutan na to. Kutangan na to gamay asin ya kumutan din para dili na mo parat na kay Di dito parat dahil pait to pait. di man sila ganahan ko para kawan nung di karam doon ng bagyo deres kadong nga deres Cebu. Tanaw na to. Nabatay lapas dire. Kulangan wala tong lapas. Wala tayo bumbay. So magpalit sa kuglang mas guys ah. So ito nang nakumutan na. So okay na nakumutan na to. Ang ato ready is lamas. So ang lamas na to kuan ra ako sa Bombay ra. Simple ra. So ready na. Ito na nilutuin. So guys, ito ang luto no. So di lang nato butangan og egg cake. Orang taga permina na isog ang egg no, gabi egg karon dili na nato butangan og egg. Bulan na to ng ano, itlog may. So, nagluto ko tawag ka ng beef lo para sa mga bata, kaya di man mukhaon mga bata niya pala. So, kining cake nga gilungag, biira ni Supra, wala hurot. So, mukhaon sa ko. So, kaon na guys. Kawan guys, doon sa pinamunta. Ano lang
pa na guys. 8:35. Mahota. Pagkaon mo na. Hindi na medyo parat no? Ay ba? Hindi na siya pait. Pumunta naman ito. Kinamot lo tagay. Pagka na kay tapos na. So natulog po sila. Ako may una ni mata. So mga mata. Dami kayo? Okay kayo? Ganina guys, wala na tiwas ang video no kay na full storage na nga tong cellphone no. So ano to guys, see you lang sa next video. Bye bye.